Mga nag-operate og fish pen sa wetland o lamakan diha sa Mandawi City padadaan og notices sa syudad aron mapahawanan na ang lugar. Atong sayran sa report ni Nico Sereno. Panginabuhian o ang kaayuhan sa kinabag-an. Kini ang gitimbang-timbang karon sa syudad sa Mandawi sa estado sa mga fish pen o ubang namuhi og mga isda sa may wetland area. Ang maong dapit nahimutang sa may barangay Banilad ug Kabangkalan. Mao kini ang musaw sa tubig gikan sa silingan nga kabaranggayan. Matud sa City Legal Officer ug nangunay sa Task Force APAS o atong problema atong solusyon, nag-andam na sila og notices para sa mga tag-iya. Usasad sa cost yun nato dito is ang silting pudlap, ang kaning bus nga nitabo na sa outlet sa tubig. Unya daghan po kayo mga water lily. Iniguan mo ay mubarag yun sa tubig nga instead nga mo agas ang budagay tayo tubig padung dito sa gawsanan din anoon kagawas. Nagpaandam sab ang mayor og financial assistance sa mga maapektuhan subay sa pagpanglista sa tanan nga nagnegosyo o namuhig isda sa dapit. Samtang subsub ang pagpanglimpyo sa mga drainage, labi na sa mga lugar nga daling mabahaan. Sama sa daan AS Fortuna tungod sa usa ka funeral parlor. Gipangunayan mismo sa mga city personnel ang pagkulkog sa mga nakabara sa drainage ug mga culverts aron lahos-lahos ang tubig nga makaagi. Babantayan nga nagtipunog ang mga basura, labi na mga plastic water bottles nga nakabara ug maoy nahipos. Usa kini sa gitutukan sa syudad nga lugar o gipakita sa opisyal nga human sa clean up sama sa miaging kusog nga uwan niadtong pagkalunes, wa na kaayo magbaha sa dapit. Narong mga panahon na nga way uwan, padayon ta sa ito ang maintenance, desilting o declogging sa ito ang mga drainage. Unya mga problem areas identified na nato. Tanaw sa nato ang ilahang outlet o inlet sa tubig. Nico Sereno, Balitang Bisdak.